Guys, kain tayo ng passion fruit. Lagyan na to ng asukal. Kunting asukal lang guys. Pero tamis na siya guys. Piso. Lami guys. Lami kayo ang passion fruit. Kapay daghan guys oh. Saran. Kaon pa ta guys. Kaon pa ta kay haron iwan itong sipon. Sipon o gubo. Passion fruit. Lami. Lami ang passion fruit. Katuto ko.
Kapila naman ni nahong kaon, ikaupat na ni guys. Grabe nung kaon ng passion fruit guys. Ikaupat nga passion fruit. Ikalima nga passion fruit. Lumi mangod siya guys. Lumi dyan siya as in gatuto guys. Namili ko kanang kuan kaayong color, murag apple. Last na ni guys, kay kapila na ni nahon kaunom. 6 pieces 6 pieces na niya akong nakaon nga passion fruit. Nausik. Naghamog ng suot guys. Puno man nagsuod niya inig. Kutaw-kutaw ni mo kay muawas man.
Okay na ko guys. Okay. Nagkana kay kung nakaon. Ay, natumba. Ay, nagahagbong. Dara guys. Kuan kabog kong nakaon. 6 pieces passion fruit. Thank you for watching guys. Bye-bye. Thank you.